Mo try pag-abot nako gikan sa work. Mingaw ang sala. Pero nagkagubot daray. Nagkagubot kay ang mga bag na diha, bag ni Sky, gamit ni Sky, ang kay kuya o kay ate tuwa sila sa room. Dili kayo traffic kay naabot ko mga 6 kuan pa kapin, 6 pa kapin. So okay ra ang biyahe. So mo lingkod sa ta, mo relax. Kay taod-taod ato na natong anak kay i-check nato kung unsa iyahang mga assignment, iyahang score kung pila, kay start naman ang klase Thursday karon. Dili kayo tantong ko ano, marag kapoy akong face. Sagdi lang ng kilay kay nga na ra jud na akong kilay. Aw dili na siya kuan ipun-an na nako. No. Nakita ninyo ang among wall, white na siya kay gitangtang to nako ang mga sticker. Ni suggest si piling nako nga tangtangon pero nakapalit nako atong pintal. Pag-ari nila wala pa to nako na butang na lugaran niya. Kay bawo naka basta mulihok ta kinahanglan tiwason man jud nato kinahanglan ang pagpintal dapat mahuman yun. So wala to dayon ako na decide na wala jud dayon ako nalihok ba niya. Nimo siya tangtangon ko to ang sticker so gitangtang ako karon okay na siya, white na siya tanan. Ay, lami na kayo ihigda pero dili pa pwede kay ako pang reviewon kay naa na si Sky gibuhat. Na siya gibuhat pero need pa nako nga i-check. Kay basin naa siya nakalimtan kay pareha ato pag Tuesday naa siya nakalimtan wala siya ka-answer kay ako to siya giingnan nga kanang itagsa-tagsa jud og tan-aw nya naa siya wala niya ma-check so wala niya na ansira ng assignment so karon kinahanglan jud ni nako siya i-check kay di pa jud siya masaligan kuha na siya grade 4 pero ang iyang edad 9 years old pa so mao ni atong buhaton kinahanglan i-check jud nato mag-relax sa ta ako ra usa diri kay ang mga anak tuwa sa taas nag-answer sa ilang mga assignment si Sky tuwa pa sa taas tuwa sa iyang papa. Muna guys, bisan pag gikapoy na ka, need jud na to i-check ang gipangbuhat sa atong mga anak kung humana na ba sila o buhat sa ilang assignment or wala pa ba or naa ba sila wala na ansiran. Check jud ni nato. Di ba mga mama nga nagtrabaho ato jud i-check kay para dili malimtan. Okay kaayo kay ang schedule ni Sky morning, ako ang tighatod sa morning kay si ate kay nang dayon siya kasakay kung siya mo hatod. Unya ini kahapon si kuya. Ang klase ni kuya 6:30 mo out niya kang Sky 6:30. Mo paabot ra si Sky dito sa Yesco na kuhaon siya. So okay ra kaayo. Is mamaliling na balaka kay kinsa kuno ang nagkuha ni Sky o mamaliling nagkuha ni Sky si kuya murag gipahimutang rasad ba kay nagtuo ko makapangita jud ko sa tikuha ni Sky okay ra man di kaya ra man di ni kuya. Our video for today naglingkod-lingkod ra sinang bandem ako pang i-check ni ay kada nga bag ako kanang kuan kay tawgo na ko man kaon ni Sky kuan naman 6:35 kinahanglan matulog na sila 8 o'clock Thursday karon ugma Friday na so hapit na ta mo pahuway og 2 days Saturday Sunday. Thank you for watching, bye bye.